Usa ka Pilipinong nagtrabaho sa Afghanistan alang sa humanitarian mission, misaysay siyang dili lalim nga kasinatian samtang anaa sa mong nasod. Anang detalye. Kini si Mary Ann Fernandez, usa ka overseas Filipino worker nga nalambigit sa nagkadiiyang humanitarian mission sa nagkalain-laing nasod nga sagad dunay problema sa kahusay ug kalinaw ug gyera. Makadaghan ng gabalik-balik si Mary Ann sa Afghanistan isip country director sa organisasyon alang sa women empowerment. Tungod kay walay ginapiling tabangan ng ilang organisasyon, sagad maipit sila sa bangi sa isig katribo sa lugar. Butang nga bisan sila, target na sa mga armado. Pinasok kami, hinanap ang country director, buti nakatago yung country director namin, kundi napatay. Human sa buong misyon, may bali na usab si Mary Ann sa ospital isip head sa paghatag og suporta ug seguridad sa mga doktor sa Kabul, Afghanistan. Ang mong ospital gidumala sa Friends Organization. Sumala ni Marie, Disyembre pa lang niadtong 2020, bati na nila ang pagkusog sa armadong pakigbisog sa Taliban. Sa Kabul lang, nung nandun pa ako noong February, pinakamahinang atake sa maghapon, 4 na atake. Inaatas lang din to, boom, patay. 4 na beses pinakamahina sa araw-araw. Marso pa lang ning tuiga, nakahuna-huna nang muhawa si Mary Ann sa Afghanistan ug mobalhin og trabaho sa laing nasod. So usually, yung mga ospital ang nagiging taguan ng Taliban. Kaya madalas may encounter. Sabi ko, hindi ko kayang i-manage yun. Karon, naana si Mary Ann sa Amman, Jordan, nagtrabaho isip Senior Program Manager sa pagtabang sa mga refugees gikan Syria, Iraq ug Palestine. Isip single mother nga dunay 4 ka anak, dili gyud lalim ang mapalayo sa pamilya labi na sa delikadong lugar. Hindi masarap ang buhay sa labas ng bansa. Sa Afghanistan, malaki ang undocumented cases. And we do not know who's going to pick up them. I hope our embassy is really working hard on that. Sa kasinatian ni Mary Ann, sagad nilang bigit sa mga armadong pakigbisog mga kabataan. Busa, iyang hangyo sa gobyerno nga pakusgon unta ang programa sa kabataan labi na ang edukasyon. Nakita ko ang gera sa Sierra Leone, sa Yemen, sa Afghanistan. Sabihin mo na even sa Myanmar. Sino ang involved? Malaking population ng kabataan ang involved. Ako, si Teco Campo para sa One Mindanao.